Nunot sa grabing kainit sa panahon, mga mananagat mitsabaw sa kainit sa ilang kuha. Pipila sa mga mananagat, nanguha na lang og mga gihulagway nga sagbot sa dagat nga gitawag nila og laya-laya aron ilang mabaligya. Si Luan Mayrundina sa report. Kay hilabihan ang kainit sa adlaw, gipaspasan sa Banang Inok sa Barangay Bangbang ang pagladlad sa ilang mga kuhang lay-alaya aron mapauga. Kinina ang usa sa ilang nakitang abag aron makalahutay sa inadlaw-adlaw nilang panginabuhian, human mihinay ang ilang pagpangisda nunod sa grabing kainit sa panahon. Giswayan usab nila kaniadto ang pagpatubo og mga guso apan wa usab kini makalahutay. Mao na lang nay pamagi sa mananagat ron kay dili pun manguan ani ang kuan manggudron ang panagat manggud diri sa muaron laoy kanang nihit ang makuha ba gumikas ka init. Ang matag kilo sa laya-laya nga ilang mapauga paliton og tag 10 pesos sa usa ka upunganon nga mausay mo baligya niini ngadto sa Korea National niya nga buyer. Bahala na lang ginagmay basta kanunay pud kay ang inadlaw lagi nga pangonsumo may gidipensaan na mo ba kay labi na karon ay mga anak ng eskwela. Sa pikas bahin, ang Cebu Provincial Fishery Office may rekomendar ngadto sa mga nagpatubo og guso nga mag deep sea farming kun adto magbutang og guso farm sa law mga bahin sa dagat aron di kini direktang maigo sa grabing kainit sa adlaw. Nunod sa grabing kainit, nagkasakit-sakit na ang mga guso nga gipatubo sa isla sa Hilutungan. Pagkakaroon mamurag napa sa mga 10 to 20%. But kung padayon gini nga init, so mutaas-taas ani mutaas pa kini nga percentage of kanang ice mortality. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Mayrundina, GMA Regional TV Live.